Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Diyang gipakitaan ni Vic ang iyang wa tuyo nga iyang nakitaan ang mga contraceptive pills sa drawer ni ini. Nasuko si Vic siya ni bawan nga migamit ang iyang asawa nga si Wilma og contraceptive pills. Dili na mo itong sabot niya to, dili ba? Gusto ko nga daghantag mga anak. Ug walang day ko'y kalibutan nga nigamit ikag pills. Nga para na ako. Kay mihilom ka magtumani ana. Nagpasabot gani ka gusto magkamatulog daghang anak nako. Magkatawa man lang tani mo, eh. Wa ako kini kalipay, Wilma. Busayaw ko katawi. Oh, sige na. I'm sorry. Sorry na. Sige na. Di na ako magamit og pills. Oh. Oh. Kagamayang butanga. Nga iya na ikasukot maayo. Sapa ko na akong gibuhat. Tingali, sa balaod sa Diyos. Kay ginaingon man sa Biblia, nga go to the world and multiply. Pero ang tuyo ko lang, gantili una masundan ang manghod. Pila pa edad ni Clara ko, 3 anyos pa. Yaya, nasuko si Papa? Ay, wala oy. Suko si Papa, oy. Kanong ugo ganina. Ngano man, Yaya? Ay, wala lagi. May gisultihan lang sila sa mama mo. Og nadako lang ang iyang tingog. Wala masuko. Lendon. Pa? Biyahe na sad ka? O anak. O ni trabahong papa. Be a good boy, anak, ha? Good boy man gyud ko pa. Dito sa school, ingon si teacher, behave kayo ko. Bright pa gyud. Mo ba? Liwat day ka di papa mo, ha? Oo, ug si Glina, si Inday. Liwat sad ni Mama. Oh, excuse na, anak, ha? Yes, hello, bro? Oh, di ba? Oh, sige. Apitalag ko ninyo dito sa bahay. Busikain lang sab ko. Oh, sige bro. Okay, paabot ko. 15 minutes? Okay. Timingon ko lang. Sige, bye. Okay, bye. Okay, anak. Apiton ko sa mong service. Si Inday Glina, bukis ko sa manghod mo. Ni Didi pa man siyang bibiron pa. O Didi, bisan dako na. Mo ba? Dali. Adood ang manghod mo. Yaya! Muki si Papa kang Inday Glina. Happy tunay ka sa inyong service. Oh. Love, ay nagkasuko pa. Promise, hindi na ko magamit ito. Sorry na. I love you. Love you to. Mag-date ako sa binag-abot ni mo, ha? Gusto mong kakadagang anak? Sige, bahala ka. Sige. Manaawag na kong daan. Agyon ko sa service. Ihatid ka, hangtod na sa silong. Ay, tuan na si Serday. Nakalarga na ilang sirbes. Wala man ako daubi ang mga tambal, day. Gitaguan raman ako. Kuhaon ako, ha? Tuara ba sab dito nga akong mga vitamins nang? Ay, naaralage. Wala na ko tumana ang gisugo niya. Kay, mahal baya ng tambal, mga vitamins. Kanong suko magkaayo to siya, day? Padauban man. Dakitan magod niyang mga pills ng contraceptive pills. Oo, hunsa. Contraceptive pills, day. Kadang tambal para sa pagpugo nga dili mga anak. Mauba na? Oo. Labihang suko hinuon. Uy, nagtumar di ay ka anak, day. Lisod naman gud nang. Kung mudaghan pang among mga anak.
Bisan tudog dako siya sweldo, pero daghan mig mga pills, mga peranan. Hibaw jud ka anak, di ba? Bitaw, pero maubay gusto pud niya nga daghan mog mga anak. Kay kayo man niyang pagbuhi sa mga bata. May lang lagik permi ng iyang trabaho. Di lang bayay baw ang dagan sa panahon. Ang ako ba nga, mangandam may daan sumaabot sa kaugmaon sa mga bata. Ahay, tumani lamang ang imong bana dayoy. Siya bitaw mo ay manarbaho. Agda lamang ninyo kung pilay kabubuton sa Ginoo nga ihatag ninyong mga anak. Ninyo. Nagsorry na bitaw ko niya nang. Bahala na. Gaan naman tugbuot pagkanaog. Nagsorry naman ko. Pakapinan pagkis. Ay, mayo nagibuhat mo, day. Ang kamilyoon baya, kinahanglan gayong magsinabtanay. Kung unsay gusto sa bana, o makaya di pagbuhi ang iyang pamilya, tumane. Kaysa akong tanaw sa pagkatao ni Sir Beck de Wilma, matinud-anon baya siya sa inyong pagbuyo, sa inyong kamilyoon. Responsable, gimahal ka niya, ingon man ang inyong mga anak. Naibaw ko, anak nang. Nakasabot ko sa kinaiya ni Vic. O kani ato pa, nga mo ay gusto niya nga daghan mig mga anak. Ayun niya, ang samahan, hinayon ako labay itong mga pes. Ilabay sa basurahan nang. Ibalik lang ang akong vitamins palihog. Palihog ko tubag nang. Dugay ang gipunit. Ay. Hello? Manang. Ma'am. Si Wilma palihog. Ay, ikaw gihapon Magigsulti ko niya. Naa ba? Kinsa ganito ka? Nisulti na ba ako sa akong pangahan, ma'am? Si Chito Villa. Ug na si Wilma, importante ang akong tuyo. Palihog, ma'am. Ay, ma'am. Ma'am karon, manang na lamang. Dili ko maistra. Manang aling. Maubanang. Palihog ko niya ng ng aling. Usa bagyog kay importante na imong tuyo, ha? Nagatiman pa siya sa bata. Isulti na lang na, be? Siya lang nang. Bahi ni Feby, ngayang amiga ang akong pagigsultihan. Mauba. Nahalahuwat, ha? Sige nang aling, salamat. Mag-asulti ni Gidmi. Unsa man kuno yan tuyo nang? Bahin ko nos imong amiga lagi. Si Pibe, imo kumare. Oh, mao ba? Hinaguwa to, day. Tubaga lang. Importante man kuno. Hello? Hi. Salamat. Kaya nga ako, di ka makigsulti na ako bisan sa phone lang. Unsa pa kay tuyo nimo, ha? Bahin man ka kang Feby. Sige, sulti na. Unsa man? Ayaw lang kasuko. Amigo naman bitaw ta. Di ba? Diretsuhan nag-unsay may tuyo nimo. Bahin ni Feby. Okay. Sige. Actually, dili gid unta ikaw ang pagsultihan ko bahin ni Will. Pero dihang nagkaila ta og amiga sa mo si Feby, mao nga ikaw ang akong nahuna-unaan. Gusto kang bisitahan mo si Feby o wa ka makatultol sa ila? Sige, okay. Hatagan ta kag sketch padong sa ilang pinulangan. No. Dili na mauwil. Unsa man di ay? Ayaw na lang Sige na lang. Sige. Dili to ka angay nga masamok. Sorry, Will, ha? Sorry. Sa laing bahin, ganahan na kong makabati sa imong tingog. Pagtarong, uy. Mo na tinugod, Will. Bastos. Giapir tingal ko sa animal ay. Ang sabay pagtuon niya nako. Bastos yung tawhana. Di ko na siya tagdon. Abi ka niyag madako tungod kay gigwapuhan siya yang kaugalingon. Nya, nindot pa siya auto. Mulagwa makadumbols kong luyo. Usay tuyo ato niya, day? Nasuko ka man lagi. Ko anang. Si Feby ko nung iyang pakigsultihan unta. Pero, wa man ko na siya kontak. Nya, amiga man ko numi. Dili na lang siya makigsulti na ako. Mong sa sunod nang, kung siya gihapoy manawag, og mangita na ako. Balibari ha, ing nangawa ko.
ang asap niya ko eh. Ngano bang dili naman siya mawaha sa akong nauna. Kadaghan ng babae. Daghan ang miagi sa akong kinabuhi. Pero ampot og ganang lahi siya. Lahi si William. Og ipangandoy ko nga maangkon ko siya. Lain pa ka mong flight. Bayi ko pa hikayon pagpanihapon. Igutom ko. Sa unahan. Na ako na ibagong ka. Suwayan ko na may magustuhan mo kong pagkaon. Wala kong kalibutan nga niya ibagong ka na naman. Tanaw ko may magustuhan mo kong pagkaon. Good evening, sir. Oh, dili ba? Oh, sir. Ako tong imong gipalitan sa mga ginagmay nga tinda ba? Kati sa Madrid gani, sir. Ug may pakapin nga estampeta. Si Mia ko, sir. Rosemia Montasa. Oh, ikaw dito? O yan anong... Ni anak ko din hiron magtrabaho, sir. Bago lang ko nakasod. Pili, sir. Unsay gusto nimo pagkaon? My native foods mo. Halos native foods ang pagkaon din, sir. Palahi ko nung ingon si ma'am. Og, wa ko magdahom, sir, nga. Musuot ka din kananan nga sama ni Ini. Semi-karinderya. Pero, lami po ba ang mga loto din, sir? Sige, mukhaon ko. O, ikay Sylvie, ha? Sure, sir. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!